Hello guys! So for today's vlog, samahan nyo naman kami ni Daddy Marky na igala si Baby Troy. Kabalo naman mo guys nung nga karong November 30 is back to work na ang mommy. Kaya every minute, every second, ginasulit yun ako akong time nga magbanding mi ni Baby Troy og ni Daddy. Putas yung agtang, uy. Ang pagkakita! Utong ko siya maghumba ko. Igunit sa imong kamot. Pakita na daw, ganahan ba siya? Ganan ka? Dodong. Ganahan ka sa laag na to karon. Ganan ka, Dodong. Hangin no. Diri mi. Tara, mami, diri ka. Kung lagi yung stroller, gaw siya yung stroller. Stroller, siya may ngani sa day. Mag-stroll sa mo. Kani sa mag-stroll. Stroll. Ganahan ka diri na. Ay, shush! Ay, kay Dolian na, kay tambuching-ching kayo ba yan? Ganahan ka diri na. Pag mo taligsik na karon ka, manguli na ta ha. Kaya taligsik naman. Taligsik? Kung man ana ko mo taligsik. No. Nindot. Hi guys! Laag-laag mi guys, ni try. Tapos, Try to cup. kuha man Si anak. Marky to cup. Tita raman kaniya, tita. Ha, Ako man ha. tinood nga tagian ni. Sige, Hirman data ka para mabutangan sa ni bibi. Ha. Nak. Sige nak, kuha na ta ka sa imong titahan anak ha. Manglakaw na ta. No! Hindi mo siya makukuha sa akin. Sige, magisig ka na sa kuha ko. Ako yung... Ako yung mami. Oh. Ako yung daddy. Oh, lagi. Ako lagi ang daddy. Sisig na sa kuha, no? Kabalo lagi siya. Tanaw siya sa cellphone. Nak ah. Na-vlog ka ba? Nak. Na-vlog ka? Maganda dito nak no. Tingnan mo nak. Sino yung nasa camera nak na bata nak? Ikaw ba yan nak? Oh sus. Pareha din na. Mabangon. Puti lang siya. Mabangon. Ang ulo. Nakakuha na siya sa adlaw. Ako lang sa adlaw luya ni mo. Uy, ano na to? Pwede man ako niinit. Di man gaminit. Sayo pa may. O panggam na style. Hoop. Sige, ganit O sa panggam imo na ito. style. Hoop. O panggam na Ay, style. shush! Ang gamo nang sikin bebe ang lang. Oy. Apon. Sige. Cute! Inani jud dapat no bisan unsa pa ka busy dapat na jud kay time nga makigbanding sa imong family. Ayan, cute kayo po dilang baby. Thank you po for always watching mga videos ni Marky. Lagsa mi dere. Sige. Cute kayo sila tan-awo ng mag-ama. Happy kayo akong heart, white char. Huy! Upo dito sa mirror. Ayaw, buang. Ang sama ka. Upo mo sa mirror. Anya masayaw ba na siya? O panggang na lalo. Up. Dadang. King. Dadang. Ba. Asa. Madili na kanak. Sige. Dili ta stand. Oy. Naming kawa kayo tao dari. Last stress ko man. Mingaw. Huh? Mingaw. Dadang. Okay na to atong laag. Muli na pud tagbalay. Dito na pud ang baksa sa balay ta. Kumalagay na siya magsakit sa iyong kan. Stroller dito sa balay. Sa balay ito mag-stroller ha. Ay, nakuratong. So, while nagbiyahe mi pauli sa balay, nakahuna-huna si Marky nga muanhi sa daw mi diri kani Olos Rayos. Laag daw mi kinadaw ni Lake diri. This time, amo na siyang yung stroller while mag-stroll mi. Ani, uy, nakusokol na sa stroller. Oh, sintanon biya kayo ka. Hello, Dilaan pa ko. sintanon biya kay ka ha. Okay ra ka dara? Chill lang, chill. Atwa sa kang higtanak. Kay, oy. Tara na ko. Ah. Tara. Kaya na. Okay na? Hindi na siya, ito bang? Pwede mo pa na may ikaw.
Yan eh, siyang stroller para matubang ang gunitanan. Yan lang nimo. Tapos sa tiana, yan eh. Wala kasi ang Dali tubangan. na. Ali nak. Ali nak. Ano ang nang niyo? Ang niya. Wala siya kanang nabaguhan. Ali nak. Ali nak. Hala ka dara. Hala ka. Hala ka. Nagtutoy siyang kamot. Lawan. Ali nak dali tanak. Ha? Okay ra ka dara? Okay ra ka? Sama na. Diri ko. Magkuhan pa atras. Patras gali. Oh, pwede na pagpatubang. Okay ra ka dara nak. Bum bum ra ka dara no. Sakay ra ka no. Tulog na. Nakatulog. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Nakatulog siya. Tulog na naknak. Ano mahiwi na ka. Kasi katong mga lock niya, be. Dili mo man eh. Tama ra. Namali lang ko ganyan. Stroll siya, bay. Kupo kayo. Lake. Yung araw mo rasa ang gwapo tiganhin kaya wala pa kayo tao. Oh. Mag alas 2, alas 3. Naku, po siya nga area good. Naradig ko. Basta ko nga na. Hala ka. I know. Ano mo? Ano sa man niya akong gisakyan, eh? Si Totoy siyang kamot. Tulog Bago na. raman tayo na siya nagdidi. Tutulak ko, magaganahan ka. So, ayan, nagbaylo sa mi og role ni Daddy. Siya sa daw ang mag-video, tapos ako sa daw magtulak sa stroller ni Baby Troy. Hi, mabisi na jud ko sa work, pero promise na ko anak, Baby Troy, nga bisan unsa pa man ka busy or ka stress ni Mami, paningkamutan ni Mami nga malagi hapon ka, makasuri gihapon taging ani, bisan pa og nanay work si Mami. Basin makaingon ng uban dira ha nga unsa ka big deal nganong big deal ka ayong trabaho na og balik. So ani day siya guys no. Nay possibility nga dili jud ko makauli og every night kay ang akong work layo sa among gipuy-an. Pero plan jud na ako maguli-uli every day balag unsa ka kapoy. And hopefully makisama ang panahon ug ang ako ang lawas ana nga time no. Kay gihuna-huna pa lang nako di na ko siya makita sa isa ka adlaw man lang or di na ko siya makauban, di na ko siya magunitan sa isa ka adlaw. Ambot lang kung kaya ba nako tuara. And dili pud pwede nga kada adlaw ko hatod sundo ni Marky kay syempre napud siya iyahang trabaho. Kay ang akong income baya ako ang iyang income amo ang tanan. So mao na guys no, di na ta mag-emote for today's video kay tan-awa ra gud, gwapo ra ba kayo ang view. Igora na mo gilaag si Troy dere karon taud-taud mauli na pud mi. Kay kuha naman kanang hapon na unya medyo murag kaulanon ba. Sud pud matan mi taligsik dere kaulanon na kaya. Padung na mo ko ano. Adon siya ngit-ngit kay dali lang kayo ang ngit-ngit di ba karon. Sa una 5:30 hayag pa napaisan pero karon 5:30 pero di nangit-ngita mura naglasite. Una manguli na mi karon. Truyak. Ay, adadang dadang. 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 Ikaw po sa istorya sa imo kawakay klaro. Ako be ngani pagpakatawa oh. Di mo kakabalong pakatawa kay. Nak, look at daddy. Smile without laughing. Sige daw nak be. Smile without laughing daw be. Smile without laughing daw nak be. Sayat kayo Daddy na. man ni. Daddy man ni lakas na kay daddy. Dili na ka. Dili Ganito na ka mo mo katawa pag ako ang nyo, gikapoy na. Gilingaw ra ka. Oh, gagawa ko ni ganina. Gikapoy na ka. Ganina gusto ka mula karon gikapoy na ka. Nalingaw noon siya ganyan sa kina nag-wild. Hangin oh, hangin oh. Hangin oh. Kami kasama hangin. Kami kay sa hangin. Sa? Uwi na kami. Uwi ka na, Troyak. Kami. Oh, luli na ta relax naman. Ali. So, maoro to guys. Oy, mangulit na mi karon and dapat na pa picture kay Daddy. Bye guys. Thank you for watching. See you on my next video.